Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Atong hialad sa Santos nga Misa ang atong mga amahan nga nagsaulog sa Father's Day karong adlaw alang sa mga katuyuan sa mga debotos ni Señor Santo Niño, sa mga pilgrims sa Basilika o alang sa atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan. Mga igsoon, magindulso kita sa atong mga sala aron maadang kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisan ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kog nakauyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinhanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron nyo kang yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalauyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug amping kami kanunay diha sa imong gugma. Kini amo gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag, ang gikalisangan sa tanang dapit. Mingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pag malinglata siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalus kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako, ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila, nga naglutos kanako. Ug dili gayud mo daog, maulawan sila pag-ayo, ug dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tawo. Kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Busa pakitaa ako sa imong pagpanimalus sa akong mga kaaway. Kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog, gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, hug nalumos ang akong naong sa kaulaw, nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon. Usa ka lang yaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kayang gugma ko sa imong templo, nagadilap daw kalayo. Ug ang mga insulto kanila, nga nangulipas kanimo, natingop diri kanako. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, nga imo ako nga kaluy-an, o Dios. Sa imong dakong gugma, tubaga ako ban sa imong makanunayong panabang. Tubaga ako, Ginoo, kay dako man ang imong kaayo. Diha sa imong dakong kaluoy, lingia ako.
Tanawa kamong mga mapaubsan ug pagsadya, kamo nang nangita sa Ginoo, malipayon tangin yung mga kasing-kasing. Kayang Ginoo magpatalinghog sa mga kabus, ug nga ang mga iyaha nga binilanggo, dili niya tamayon. Magdaigon ta kaniyang mga langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang nagalihok diha kanila. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhina sa kalibutan ang sala, sa wala pa gani ihatag ang balaod. Apan sanglito may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao gigamhan sa kamatayon. Lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan, siyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka taong umaabot, apan dili man nagsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kun daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaw sab kanino. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo, walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa sangitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag, ug katong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo dito sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niyadtong mapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kinunua kahadlok
kahadlukin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag dito sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit ka og duha ka langgam nga sayaw. Apan bisan paniana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap, busa ayo kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon na tubangan sa mga tawo, nga siya ako ang kunod ko usab at tubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ka usab ang kunon at tubangan sa akong amahan dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, usa ka buhat nga malisod ang pagkapropeta. Dili gayud kini sayon. Sila nga gipili alang niining misyon, nakakita sa ilang kalusod diha na sa katapusan sa ilang kinabuhi. Usahay mura gibiyaan ng propeta nga mag-inusara diha gayud nga mas dako nga peligro. Mao kini ang panahon nga sulayon ang pagtuo sa propeta. Si Moises nakasinati niining mga malisod nga higayon. Mauusab si Jeremias ug ang nagsulat sa Salmo 22 ang salmo nga gipili sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpangadji samtang nagtinga siya sa krus. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nagpakigtabang ako kanimo, apan hangtod karon wala mo ako tabangi. Kini nagapadayag nga ang Ginoong Hesukristo nakasinati usab sa absensya sa Ginoo sulod sa labing lisod nga panahon sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta. Apan ang tinuod nga mga propeta sa ilawom sa iyang kasing-kasing nasayod nga wala siya biyai sa Dios. Ang Dios dili gayud mobiya kanila nga iyang gipili o gipadala kung kini sila mosalig lamang gayud kaniya. Sa iyang panahon ug sa iyang paagi nga siya lamang ang nasayod, ang Ginoo mapakita gayud sa iyang presensya nga makapadasig, makapalipay, makalig-on ug makaluwas ug pinaagi sa iyang grasya nga dili gayud mapakyas. Buntugon niya ang mga kaaway sa gawas ug ang kahuyang sa sulod sa propeta nga gilutos. Ang tanang Kristiyanos gitawag sa pag-ambit sa tahas sa Ginoong Hesukristo sa pagkapropeta. Sa pagkapropeta sa Dios sa atong panahon ug sa atong katilingban. O kini usahay nagakinahanglan nga moambit sa kasakit sa Ginoong Hesukristo ug sa paglutos kaniya alang sa gingharian. Kay walay tinun-an nga mas labaw pa kaysa magtutudlo sumala sa pulong sa Ginoong Hesukristo mismo. Isip mga Kristiyanos, kinahanglang andam kita kanunay sa pagtubag niining mga pangutana. Nahadlok ka ba alang sa gingharian? O nahadlok ka ba tungod sa imong lawas o kinabuhi? Sa dalan sa pagtuo, itang mga Kristiyanos kinahanglang mopaabot sa ikatagbo nato ang mga pagsupak, pagkabulag, kasukwahian, pagbudhi ug kabalaka. Sa atong kinabuhi matag adlaw, kinahanglang magsaksi kita sa atong pagtuo. Ang misyon sa Ginoong Hesukristo mao'y misyon usab nato ug ang bili niini
ato usab. Niadtong panahon sa atong Ginoong Hesukristo, kanunay siya nga nagpahibalo sa iyang mga suod nga sumusunod nga mao ang mga apostoles sa mga sangputanan sa pagsunod kaniya. Tungod kay ang kinadaghan sa mga tawo dili paandam nga mudawat ni adto. Apan niadtong nasayran na nila ang kamatuoran sa iyang pagkabanhaw ug nadawat na tungod kay gisaksihan niini sa daghang matinud-anong tawo ug ang Ginoong Hesukristo gidawat isip manluluwas ug Ginoo, ang Kristohanong mensahe bikay agdayon. Kadtong maayong balita naghatag og kahulugan ug kahayag sa mga Hudiyong nabug-atan nga walay kalauman tungod sa balaod ni Moises ug mga sumbanang Pariseyo. Naghatag usab kadto og kadasig sa mga pagano nga anaa sa kinahiladman sa kasalanan ug tuo-tuo. Giubanan ang mga apostoles ug kadasig ug tungod niini giatubang nila ang mga tigpangulo sa Israel o gisaksihan ang pagkatawo ug mensahe sa Ginoong Hesukristo. Nagantos ang mga apostoles tungod niana o gidilian silang maghisgot usab mahitungod sa ngalan sa Ginoo. Apan wala sila muhunong sa pagwali sa maayong balita. Puno sa kalipay nga gilupig sila tungod sa Ginoong Hesukristo. Busagi kaniadto ang mga sinugo sa Ginoo, walay hunong nga nagwali og maayong balita sa tanang panahon ug bisan sa ilawom sa mga paghulga ug panggukod. Bidunggo sila dinhi sa atong nasod ug gihimo nila kitang mga sinugo sa maayong balita. Dilungkap kita sa mga pangahas sa pagsunod sa Ginoo. Usa ka malisod nga buhat ang pagkapropeta, mga kaigsunan ko. Masakit ang pagpahayag sa kabatuuran, labi na dinhi sa atong katilingban, diin lisod pagpapha sa mga pangingilad o pagkadautan. Lisod itudlo ang pagkamatinud-anon dinhi sa atong katilingban, diin ang kidadaghanan na anad sa tanang matang sa pamakak. Lisod na karong magkurihi sa uban, tungod kay mas mahal alang kanato ang atong paghigalaay kanila kaysa atong katungdanan nga ilang magbalantay. Nahadlok kita nga basin maguba ang paghigalaay nato kanila. Kining mga kalisdanan o kadautan, mga kaigsunan ko, may usa ka matang sa panggukod. Anaa sila sa atong unakan, sa atong kinabuhi matag adlaw. Gihagit kita nila nga ibutang ang atong pagtuo dili lamang sa pulong, kundili sa pagbuhat usab. Ayaw kahadlok tungod kay bisan magdagmal ang mga pagsulay, kalisdanan o kapakyas. Makahatag silag dautan kanato sa ubang paagi, apan dili nila madaot ang atong espiritu o ang atong kalag o ang atong tinguha nga mulungtad. Manindog ang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan.
Tungod ka natong mga tao, kalang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya mamaymayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasaylohan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Dios ang Amahan nga mipadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan aron pag-alagad kanato ug pagtahan sa iyang kinabuhi agig paglukat sa tanan. Moingon kita, Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, ang balaang katawhan sa Dios, magkadugang sa ilang pag-amgo, sa ilang katungdanan, sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga tali sa mga nasod, anaunta ang kalinaw o hustisya, nga nanukad sa pagtahod, alang sa tawhanong dignidad, sulod sa tanang kaliwatan, tinuuhan, o kulor. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga pinaagi sa paghigugmaay, sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo, kanunay makitaan, diha kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nag-antos o pagpanglutos, tungod og alang sa hustisya, mulampos sa ilang tinguha, sa pagdalag hustisya sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkareliyoso o pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa karong bulana, nga ang panugnat sa kusog, mamahimong paagi alang sa panagdait, panagtagbo o dialogo, taliwala sa mga kultura ug mga nasod, ug nga magpasiugda unta kini sa mga mithi sama sa respeto, panaghiusa o personal na kalambuan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo.
nga ang mga nangamatay makadangat na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Nakagagahom nga amahan ang imong anak nag-ingon nga ang bisan unsa nga among pangayoon sa iyang ngalan itugot gayod. Nangayo kami nga imong hiusahon diha sa inigsuon nga gugma, ilabi na diha sa among pag-alagad sa among isig katawo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagapo kamo, aron ang ako gin sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa imong ngalan. Alang sa iyang kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinloon ta kanamo sa huna-una ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas, mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakigigala kanimo, apan ang tawo mismo maoy naguli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busaw ban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimok kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo katanan og kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhaya kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalat kami kanimo Amahan niining pansi kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pare. Hinamdabi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kalui kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunakay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga hibayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, ihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayon ta sa atong Amahan, nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinamangan sa imong kaluoy, mahaliki kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingot ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw hihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaw sa Ipakita ta ang timan sa kalinaw ug panagdait. Ang santos nga pagkalawat pagahimuon sa ilawom sa mga bleachers. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug himpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Bagang po kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy, hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog niining Eucharistia, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nasudnon nga pag-ampo alang sa kalamdagan, pagkakabig ug pagbag-o. Mahigog mga amahan, Diyos sa kamatuoran ug katarong, imong gipadala ang imong bugtong anak sa Hesus Kristo, nga pinaagi sa iyang misteryo Pascual, nagpadayag sa imong kaluoy, o gipakighiuli kami kanimo, miduol kami kanimo, nga nangayo og kaayukan, pagkamatarong ug pagbag-o alang sa among nasod.
Ang among nasod nagbarog sa usa ka lisod nga kinasang-an. Nakita namo nga ang kamatuuran gisalikway, ang hostisya nalangan, ug ang pagkabahin-bahin nagapaluya sa pundasyon sa among katilingban. Nagampo kami alang sa mga gitugyanan sa pagpangulo, tawga sila pagbalik ngadto sa ilang balaang katungdanan. Hinaot nga sila moalagad uban sa pagkamatinud-anon, katarong ug kaluoy. Atagi sila og kaalam aron makalihok sila uban sa maaninang paghukom, kalig-on sa paglahutay uban sa integridad, ug ang pagkamapausanon aron dili mangita og panimalos, kundili pagkamatarong, dili personal nga ambisyon, kundili ang kaayuhan sa tanan. Pasayloa kami sa pagpiyong namo sa unsay matarong, sa pagdawat og mga pasangil, puli sa pagkamay tulubagon, ug sa pagtugot nga ang pagkawalay paglaom ug pagkabahin-bahin, makapaluya sa among paglaom alang sa imong katawhan. Giila namo ang daghang higayon, nga nagpabilin kaming hilom at tubangan sa kasaypanan, sa dihang gipili namo ang kasayon kaysa konsensya, ang kahadlok kaysa kaisog, o kawalay pagtagad kaysa responsibilidad. O Espiritu Santo, baguha ang among mga kasing-kasing, ulamdagi ang among mga huna-huna. Ibalik kami gikan sa pagkawalay pagtagad ngadto sa kaluoy, gikan sa kahilom ngadto sa matinud-anon nga paglihok, gikan sa pagkabahin-bahin ngadto sa panaghiusa, o gikan sa kawalay paglaom ngadto sa paglaom. Tudloi kami sa pagpanalipod sa kamatuoran uban sa gugma, sa pagtinguha sa hostisya uban sa kaluoy, ug sa pagkahimong instrumento sa kalinaw ug pakighiuli. Idanag ang imong kahayag sa among nasod, ayuha ang mga nabungkag ug ang mga nasamdan, ug pagbangon ug usa ka katawhan nga dili ibaylo ang kamatuoran alang sa kaharuhay, ni itugyan ang pagkamaayo ngadto sa kahadlok. Hinaot nga kini mahimong balaang panahon sa pagkakabig ug pagbag-o alang sa among nasod, aron mahimo gayud kaming usa ka nasod nga nagkinabuhi diha sa pagtuo, paglaom ug gugma ubos sa imong amahanong pag-atiman. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Santa Maria, inahan sa katawhang Pilipino ug rayna sa kalinaw. Giyahi ug pangaliyupo alang kanamo sa kanunay. San Lorenzo Ruiz ug San Pedro Calungsod. Iampo ninyo kami. San Miguel Arcangel. Iampo mo kami. Panalangin alang sa mga amahan. Magampo kita. Ginoong Hesus, among igsuon, nagaday kami kanimo tungod sa imong pagluwas kanamo. Tudloy kami sa paghigugma kanimo ug sa imong amahan. Pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Bendisyoni kining mga amahan ug himuang nga makalawom ang ilang gugma alang sa ilang asawa ug banay. Pinaagi sa ilang buhat, panig-ingnan ug pag-ampo, himuang nga magiyahan nila ang ilang mga anak aron magsunod kanimo. Ginoong Hesus, patalinhugi ang among mga pag-ampo dinhi sa among paghalad kanimo sa himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng atong santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.